Ya! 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 Oh, mayuha gini ko karate, oy. Ya! Ya! Wah! Ya! Grabe. Mao bitong gikuha jud ko ni ma'am og pagkapadigard ki. Suhito ko mo pusil. Suhito sa ko kanang self defense. Nya, kaya tisyan biya ko. Ya! Ya! Wow! Wah! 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 Oh, grabe. Murag ka ng jet li ba? Wah! Nya, kanang chikitan. Wah! Nga naman nilupad-lupad jitli. Ya! Mura man sa kukungo ani. Ya! Oh, graagit. Wa jud ko masipit nga gikuha na ko pagkabodyguard kay. Oh, pansin na kay mga rati di ay. Oh, nindutag mga moves. May pagka Jet Li, nga Bruce Lee, nga Jackie Chan. Na, hawat pud mamusil. Nakaapal lang napalpa pagdagi pero never mind na ato eh. Oh, pertihan mga moves oh. Ay, may pa magpatudlo na kong karate di ay. No. Ya! Ya! Wah! Wah! Ginagawa mo. Bansaya gid ani ni akong bodyguard oy. Wa dili ko masipyat sa pagpili gid mo. Sa Ay, pag-hire gid mo. Abi ni mo, ma'am. Ako, maayo kay ko mga yati. Klaro kita kay na. Kaya tisihan kay ko, ma'am. Ya! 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 Oh, bansay jud kayo. So karon, kay atong agi ni patudlo ko kanimo pusel. So karon, karate na pod. Why problema, ma'am? Aw kana ba? Kayati is very basic for me. Karate, uy, karate. Ay, kayati lagi. Nya, Kayati ba tawagan ni? Sa una rin na panahon ng karate. Panahon pa ng mampor. Sunod na ba nato? Karon po sulit po ako ang gisuldo nimo binuwan, di kay sige lang kag. Ay, sige, ma'am. Siyempre, tudloan di ka kay... Amo, gunti ka. Amo Nya, gani. ako biya protekta sa imong life. Nya, gaya di ka istorya. Uy. Tudloan na, ma'am. Oh. Permiro ni mong buhaton. Yeah. Musumbag ka, ako sagmun. Musumbag ko sagnon nimo. Sige, sige. Duha, nya, iguman ni mong sumbag, kay masagang mo ko na. Oh. Gamitan yung patid. Telepon. Patid pod. Sumbag og patid. Oh. Sige. Sige. Sige, ma'am. Sugod na? Sugod. Okay. Wah! Wah! Di na maayo. Kuan mo na imo ha. Chancing naman ang imo Ay, di ha. mamoy, siyempre, ang atong hands, ang mao atong ba? kamot, ning sagang po sa imong kamot, duha ka kamot, So, ang tiil? ako Sagang pong po gisagang. tiil? Pagpati ni mo na, sa pagpati. Ana gani. Ana na sagang. Duha de bansaya yun di ay. Ya, wala lain na to. Ay, naka, ma'am, Unsa man pod? ipati ni mo, Oh. muhupo mang kuki, sagmon man na. Na yun. Ay, sagmon. Sampol. Pati ko largo. Yeah! Ay, sus. Ma'am, uy, Chancing na gid na. nagsayal, ma'am, May pugka. lusang gid na kanam sa ko short. Salaw. Matagay, muna magnamikat. Pikan kanam sa ko kon salaw. Ay, sige, ma'am. Tanang, Dayon? ay, kani, dunggap, ma'am, dunggap. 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 Oh, niya. Basic ka ni. Kani, ma'am. Oh. Di ba siyempre nakikontra? Oh. Dunggabon ni mo, ma'am. Oh, tungkol mo gyud. Pero kung ikay dunggabon, dapat ka mao ka mo sagang. Sao mo na. Ana. Gusto ko makatala na. Sao mo na. Watch and learn. Oh, sige. Ano, ma'am? Duslak yung ana. Tanaw ha. Duslak niya. Akong sagmon. Mutus na ko. Yan lagi. Asa ko dapat mutus na. Ay, basic. Asa, ma'am? Ready na ka? Ready. Wah! Oh. Ya! Ya! Ay, binuang naman yun ang imuha. Oy, binuang na dyan na. Buanga. Mauman tayo tudlon mo sa una sa mong master, ma'am. Oh, siguro effective sa nano kay parang yung mga laki, no? Oo, judi ay na. Makalimot na ang mga laki, basang ko, makalimot naman na sila kung kanunggab, no? Okay, okay. Balik ka sa uno. Balik sa uno. Okay, ka- Natunggikan sa kamot. Oh, sakit. Sige. Sumbag. Ya! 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 Kalain, ana, oy! Halain, jud kayo. Paano sa imuha, di ka nang abuso na ginang imuha, jud. Hala, si Ma'am Baya. Di magkakamaugod mga yati. Di, sa'yo to tingong tudlo, jud. Binastos na jud na po. Wala na jud ko nang respetar ang isip imuha amo. Kayati lagi na, ma'am, kayati. Dili lang dito. Ay, usapot, tanawan. Ang anong usap pa man jud. Gigi, usap lang ko. Tanawan, di ba, di man yung bastos, gis. Pantay pa daw ha? Ha!
Bastos ni mo. Palpak suka bisan. Palpak suka. Minusan ako ang imong sweldo ron ha. Minusan akong 5K. Ah, uy. Kayati biya to. Mo na ba teknik ron sa mga kayati? Lami man sa si Ma'am good.